Exodo 15. Unya si Moises ug ang mga Israelita nag-awit niining mosunod, pahinungod sa Ginoo. Awitan ko ang Ginoo tungod sa mahimayaon niyang kadaugan. Limbuwad niya sa dagat ang mga kabayo ug ang mga nagkabayo niini. Ang Ginoo mao ang lig-on kong tigpanalipod. Siya maoy nagluwas kanako. Siya ang akong Dios ug daygon ko siya, ang Dios sa akong katigulangan, ug mag-awit ako may tungod sa iyang pagkagamhanan. Manggugubat ang Ginoo, Yahweh ang iyang ngalan. Gipanglimbuwad niya ngadto sa dagat ang mga karwahi ug mga sundalo sa hari sa Hepto, ug nangalumos sa dagat nga pula ang labing maayo niyang mga opisyal. Natabunan sila sa lalom nga dagat ug naunlod sa kailadman sama sa bato. Gamhanan o Ginoo ang tuo mong kamot. Gidugmok niini ang mga kaaway. Sa imong harianong kadaugan, gipuo mo ang imong kaaway. Ang imong kasuko nagdilaab o misunog kanila sama sa dagami. Mihuyop ka og napundok ang tubig, og mibarog kini nga tulid sama sa paril. Nabantok ang kinahiladman sa dagat. Miingon ang kaaway, gukdon ko sila og dakpon. Bahin-bahinon ko ang ilang kabtangan o kuhaon ko ang tanan kong higustuhan. Laniton ko ang akong espada o kuhaon ko ang tanan nga anaa kanila. Apan sa usamo paghuyop, gitabunan sila sa dagat, na unlod sila sama sa tingga ngadto sa kahiladman sa tubig. Ginoo, kinsa sa mga Diyos ang sama kanimo? Kinsay sama kanimo nga kahibulungan o balaan? Kinsay sama kanimo nga nagbuhat og mga milagro o ikahadlukan tungod sa imong gamhanang mga buhat? Giisa mo ang tuo mong kamot o gilamoy sa yuta ang among kaaway. Tungod sa imong makanunayong gugma, gidala mo ang mga tao nga imong giluwas, pinaagi sa kusog mo, gitultulan mo sila sa balaan mong puloy-anan. Nakabati ang kanasuran ug mikurog sila sa kahadlok. Ang mga Filistihanon nangalisang, ang mga kadagkuan sa Idumea nangalisang, ang gamhanang mga tao sa Moab nangurog, mitalaw ang tanang nagpuyo sa Kanaan. Naghari kanila ang kahadlok o kalisang tungod sa imong pagkagamhanan. Wala sila'y timik nga nagbarog sama sa usa ka bato. Hangtod milabay ang katawhan mo, Ginoo. Hangtod milabay ang imong kaugalingong katawhan nga imong gipagawas gikan sa kaulipnan. Dad-on mo sila, Ginoo, ug ipahimutang sa imong bukid ang dapit nga gihimo mong puloy-anan, ang templo nga ikaw mismo ang nagbuhat. Ang Ginoo maghari hangtod sa kanturan. Sa dihang ang mga kabayo sa hari sa Ehipto uban sa mga karwahi ug sa mga nagdala niini milatas sa dagat, gipatikyop sa Ginoo ang dagat balik sa naandan ug mitabon kini kanila. Apan ang mga Israelita milatas agi sa namala nga dagat. Unya si Miriam ang babayeng propeta nga igsuon ni Aaron, mikuhag tamburin ug nanggula ang tanang mga babae ug misunod kaniya. Gitugtog nila ang mga tamburin ug nanayaw sila. Si Miriam miawat alang kanila. Awiti ang Ginoo kay mahimayaon ang iyang kadaugan. Gilimbuwad niya sa dagat ang mga kabayo ug mga nagkabayo niini.
Gikan sa dagat nga pula, gidala ni Moises ang mga Israelita ngadto sa kamingawan sa Shur. Sulod sa 3 ka adlaw, wala sila'y nakitang tubig. Unya miabot sila sa Mara, apan wala sila makainom. Sa tubig didto kay pait man kini kayo. Busa ginganlan kinig Mara. Nagmulo ang katawhan kang Moises ug nangutana, unsa may atong imnon? Ug nagampo si Moises sa Ginoo, ug gipakitaan siya sa Ginoo og kahoy. Giitsa ni Moises ang kahoy ngadto sa tubig, ug nawala ang kapait sa tubig. Didto gihatagan sila sa Ginoo og kasuguan, ug didto gisulayan usab niya sila. Miingon siya, kung maminaw gayud kamo kanako ang Ginoo nga inyong Dios, ug buhaton ninyo ang giisip ko nga mga matarong ug magtamod kamo sa akong mga sugo ug magtuman sa tanan kong ipabuhat kaninyo, dili ko kamo kastiguhon sa bisan unsang sakit nga akong gipahamtang sa mga Ehiptohanon. Ako ang Ginoo, maoy nag-ayo kaninyo. Unya, miabot sila sa Elim, diin may 12 katubod o 70 kakakahoyng palmera. Nagkampo sila didto daplin sa tubig.